Mo ni ang full video atong nakakuha mig sawa nga bitin mga ka-viewers. Diri na mo ni sa sapa jud nakuha. Sa amuang pagpangurinti og isda, wala mi gadahom nga naa day sawa aning dapita. So ang amuang tuyo ra manggod diri sa amuang pag-anhi aning sapa is isda ra jud ang amo kwaon, like anang haluan, kasili og Taiwan nga isda. So kining bitina nasalaag ra jud ni aning sapa mga ka-viewers kay sa dihang nangurinti ang akong kauban ug naigo niya ang kung hain dapit ning bitina, sumutong minggawa siya mga ka-viewers. Og saon taman kana laging nangandoy pud mi nga makakuha po mig baksan nga bitin kay lami manggod pud ni adobohon matod pa nila kay ako pod wala pa pud ko kakaon aning adobo nga sawang nga bitin. So kini nga video mga ka-viewers, inyo yung nakita nga sa sapa jud namin ni siya nakuha. Og daghan kaayong salamat sa inyong paglantaw. Oh, bakson. Bigla kay ipasa sa ko niya. Sige. Sige. Bakson. Oh, dara.